Good morning everyone. Manilis ako kay Mama Hog. Guys, mahog na ko guys. Mahog na. Ito ba kay? Hilig na. How ay ka. Na. Oh. Tara diha. Oh.
So ako nang gipamutang nga kuan bahog og tubig. So magawas na ko kay magprito na po kog paninda na ko ron. Tinda na sad ko sa eskwelahan guys. So may ako og pamahog sa mga manok, bibi. Ano tarong mo diri kay pagawas. Turong na kog sira kay wala ka basig gawa. Ano siya nga? Okay, sud. Diba, mau ni siya guys. Kuna nagipitangag bahog tubig nila nga bag-o. Mainom na sila, inom na no. Inom na sila basta bagong tubig. Itlog naman na siya unya guys. Pa siya guys. Tubig. So tako guys. Guys, mato na po ko balik sa eskwelahan kay magtinda ko og balik. So, nadto na ni akong tinda. Ngaling gamay pa. Pet mo kasukal puti guys. Sukal puti. So, ato na ta. Okay. Ito na ta guys kay kuha naman pita ma-resist. Kapay sulupin na to. Roll on siin. Puti mo kag roll on. Ito na tumban. Sulupin guys. Ikaw na po guys. Ang init na guys. Kuha naman good. Alas 9 na happy. Alas 9 na kapin. Wala kasayo ni ma'am. Diyan ka natug ma'am. Hala. Layo ba yung migbay ma'am? Kabay kanukso among bay. Nukso among bay guys mo nang dugay mi kay na may nauna doon mas lagbay nung nauna siya ba ma'am. So bara tong gate guys lagi Isod po og mauna mo na man magbay. guys nanak ng kauban nag-starbird na siya. Hindi mo lang ito anak. Star Margarine, Starbird. Starbird yung kuan gamit. Guys, Hi guys, good morning. muna yung finished product. Good morning guys. Kung gusto mo magpalutog hotcake, kontak ka lang ni si Miss Managers Burot. Video. Burot. Papa masimina burot guys. Nya patuloy. Buka nga din nagkuan. Sayo pa ma'am huy. Sa'yo pa ba diyan? Ay, maganda yun. Ayun.
Sinamdak ko na ba? Hi. Sinamdak. Busy mi kayo guys kay nag-repack ni daan kay mangidasmag mga bata good, di ba ma'am? Kaya man sa kusulupin ma'am. Sapo. Isip sapo. Kabalo ka ma'am. Sa inyo pagtanawon dito, puro sensilyo akong halin. Hindi ko ba yung artiro? Ako ganyan yung manito, mahal ako serbi. Hindi mo pasulayan yung ubutin halin nga ako. Ito sa inyo. Baroy. Di ko munda kay mo palit ko bakti ma, maghimo ko anay. Palit ko bakti ni kuan, tiri. Ya. Anay ko ba kay parang makukwarta ko sa diba ma'am? Eh, malutas man daw na August 9. Kaya mahuman ko sa kong arte, August 27, ya katsapan man na kanaghiram kong sabid, kong patch up. Diba ma'am? Anay ko. Ano lang natay agosto. Wala ba yung problema? Dasinduan po sa itong vlog-vlog po, taluan. Depende. Na 20,000, 15,000. Alito niya na piniskuhan, tumutuan. Kulihan ako mall. Butan ako, Jenwell, Minda Mall. Hoy, ayun lang abi ko wala kung din sa panatong bata at taga ang kabulawan. Mindang Burot. Ow. Sorry guys. Hello guys. Iya kan ko sa wali pa ka. Ilan mo Mindang Burot? Di ara. At least gwapa na to Oo, ano. guwapa, uy. Guwapa, mas maminda. Gwapa ila paro pa di. Tapos isa Maibog ba kay dahil si William. Guwapa, dito. Guwapa, uy. Ipakaslan ba yan? Ipakaslan Ipakasli, William. di na guwapa. Sama na ko. Guwapa kasli. Luoy raman. Luoy raman ko. Kami ko. Hindi man ang kami ko. Kami next year po home. Basin kalayian. Anak rami sa niyo. Suga dagdagan kami nila. Silupin ma. Tulo kali. Hoy ata, taga imposter ka. Ako ra ta bayan. Yo, boy. Mamang ko talago. Asa ka tayo pag nana? Na Jimmy? Pila po niya. Barato mas lungsod, no? Well, Uy, na? Dadako, no? Si 12. 12 ba di ay no? Asa dapit? kay nang tuning. Wala. Kailangan po niya. Ano baligya ng mga ano? Ay, ginamos. Ang ilang ano, ang ilang tindahan nga ingani, diha kita pa ng tapan Muslim. Ang ilang ka sa Muslim ko. Ang ilang ka ng tindahan, atubang at bang ka ng kainitan, nga ka ng hanin ng mga puto, na dahil. Oh, baday. Kaduki na ito? Sorry, ma'am. Thank you, guys.
Ibang ko. Sa kailangan ko. Kung yung gusto naman, 3 ako, 300. 300. Sakay ko. Karon mo ganit ko lang 600. Tinipiso dito ako mahalin itong nagadlaw. Wa man gani ko tempura gani ron. Utang ka na dili. Utang na nangutang bitaw ko niya no. Kabayad. Diya ako nangutang to niya ni adlaw. Sumay, fishball, french fries, mga basong. Ugma na siguro ko ni makabayad. No? Ito'y gamay dito tempura ko na dito. Oo, masakit mo. Karoon dito dato. Ano to kay dato. Hasmin ka. Wala ko matunggingan nga. Katapusan ka ng bayan. Niyo masama. Nay, sa may kuan, mindang burot. Ako ito sa Turon, halina ang Panglabog na ninyo. Ay, B. Nandiyan Anong ako oras na, B. niya? Nayaya lang kita, B. akin yan. Ah, sorry ma'am. Naay sabi ko. Kasi sabi na. Ah, mama. Mahal. Papa. Amang. Mama, papa, nagunsa. Hindi ka bata lang. Bad, bali siya, B. Bad, bad. Paris din ni season ng paris. Kana, Gis. Among usay nga, duha sila palito, isa. Butang isa po asukal ba yun? Na naman guna, ma'am. Ayaw, sigpa. Ito na lang. Ikaw, palabig asukar, kaya ang daya. Balik na og sa kanang tigre ko sa tustoy ito ka. At sa kanang pagkatindero. Gurot, naram ni tanan. Wala dato, si Queen. Ito lang. Kay mo pa pagkain. Dad, una na. Tula inda. Ano ba? Si Lupin ba yun? Oh, yan, aral yun na siya, ma'am. Walang yan yan. Pilay mo ha, ma'am. Walang gigas. Iya, sa bit-bit na din mo. Hindi ka mo, dako-dako. Busita ang ipuan sa Mabasa, manggo pala na, o mantika. Naku, may bayad. Ano pag napin? Na, 5. Sangkat lang. Di ko dyan mga huro. Kaya tumod sa kadaghan. gamay ng bata mo. Ay, gamay ba? Thank you. Gamay na. Bye! Gamay na ng Miss Aray. Pila. Ilay, lagi na mo diyan. Mama, kaya naman magtinda na. Dito. Gamay ang grade 6 sa karon. Gusto niya, rice cake. Kumayar. Kumayar ang isang Sabi ko sa una, ng pinaghan mo, daghan ang grade 6. Ubay tatupan bato sa una, grade 5, grade 6. Pinaghan. Sa mo ng grade 1 ang Dikir. grade 2 sa 14. Mag-grade 1 na 14. Mubalhin pa yun ng duha, anak. May pawang taga. Bago sige, bago ko mo taga bago. Bago. Ano? Akin sa Gay bago sa ilo. Peking. May nag-standby dira.
Kasi isay. Pwede man yung cake. Nalagyan ko lang sila. Itong itapog ka? Pwede yung orasan mo lutuan. Makan ka rin na mo. Alas 3. Pag mata ko, ako nga gusto. Wait for me. The juice is coming. Juice Siya man. Bitlok ko pansin. Mayo ha. Jay, hi, Jay, hi ba? Hi. Hi, Gani. Pansin to bitlok. Wala dati to. Ganan. Imo ra yung pakabyuhan ba? Eh, lalo lasing. Nagala ko jeans ma'am. Ay, duha sa. Oy, isa. Duha lasing. Natulog. Duha dali, duha. Balik ko yan. Isa sa kanya. Ayun. Di, kuha. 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 Nagpaleda. Hoy. Kanano chef? Uy. Isa dali. Wala. Arif. Pizza mali. Ako kaya picture ni. Turun sa isa. Duha. Pila ka buo. Diyos, pagkuha ng Pila ka buo na din. Nasa tapos. Unsa pa be? Diyos. Hati. Duha ra or tulo? Daghan pa kayo guys. Daghan pa. Baligya ka. Daghan pa kayo mong tinda guys. Kung nag-resist na. Duha ka 20 ha. Okay. Alina, palit na. Duha man to ka slice bread. Ang Diyos, asa mong kuha na? Pahit sila Diyos guys. O empanada, Dahil 20 Diyos, kayo, hotcake, kuha? turon, manskins, nagking donut. Asa ka natuwa na? Kung daghan pa yung Diyos ma'am. Daghan pa si Diyos. Daghan pa 20 lang tayo Diyos. nakuha. Yoy sinato. Looy nga luod. Libre yan pasmir. Guys, so anahurat ang mga tinda si ang uno ramang namo guys. Kani siya kinang banana chip. Banana chip ni siya guys. Ang panada mo.
Panada. Hindi ako. May kwan on ay Diyos og turon on. Gamay na nun pinabilin na siya guys. Gamay na nabilin. So, mara to guys din. Thank you for watching. Thank you po sa lahat ng suporta. Thank you po. Bye-bye.